Unsa pa namatyan sa unang mong asawa? Kuan, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa? Kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo? Akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, ngano man? Unsaon gahi kay pakan-og balanghoy? Hadluka ng baliti diha oy. Tiaw mo nang luwa si Kulas diha og nidako ang iyang baba. Na, hastas unyot. Gisipa ng baliti, nidako na hinuon niyang tiil. Chok, di ka mahadlok diha? Ah, ako mahadlok? Muadto ko dito. Uy, asa mo ka paingon? Ah, mangihi ko sa balite. Balot, balot, ana balot. Ake, atag pila ka na imong balot. Ana aki, nana suri nga dili kani baligya. Oh, para unsa man ang balot niya mong gisinggit-singgit diha? Nana aki, ana trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Ana magbuot ka. Kining parikulas, mananagat man gyud ka. Naot ako'y pangutanan nimo. Way problema, pre, unsa man na siya? Kanang isda ba, matulog ba na o dili? Ambot lang kaha, pre, kay sukad-sukad uwa man sa kong kitag isda nga gidalag banig. Mga playon ta kog barbero, ma'am. Hala, sorry, bayot lang ang among gidawat din eh. Daan ko palagi. Nanan niya, kano sa ko magsugod, ma'am? Matay ng panahon karon no. Kasagaran sa mga matawong bata, mga gwapo maggwapa, mga mistisong mistisa. Bayot, ikaw bayot. Nakay idea unsa ang paghimo ng batang batignaw? Idea ka diha. Ngano ako mo ka nimo pangatanon? Siya ro 20 anyos ka na lang wa kagid ka pangutana sa imong mama. Uy, Chok, unsa mo ka nangihi nga nakaisa man na imong duha ka kamot? Ah, matod pas doktor, bawal kuno nako moalsag bugat. Pre, nakanamdam kag nangutang ka nako, pre. Wa man ko kadumdum nga nakautang ko nimo, pre. Kanus ako ko nakautang nimo? Ah, katubang hubog kay ko. Matay, wa man gyud ko kadumdum nga nakautang ko nimo, pre. Basta, pre, hubog kay ko adto. Ah, tuod, gibayran ti ka adto, pre. Kanus ako ko nimo bayri, pre? Ah, katong hubog pag kay ka. Murag ang ako man ang bana. Ilaron ako siya. Magpa-as if kong bayaran. Hi sir, nangita ka? Yaks, kaluod. Di lang ko nimo dai kay pareha mamog naong sa akong asawa. Ang bana nga gasige inom og beer, gibadlong sa iyahang asawa. Tama na na imong beer oy. Gastos na kay ka. Ikaw, kana imuhang makeup, mo'y gastos kayo. Ako, nagpagwapa taon ko para nimo. Nganya, ako, naghubog taon ko para mugwapa ka.